Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigo higala, Father MJ Samonte. Maghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa unang Domingo sa Adbyento, Disyembre 2, 2025. Ang ebanghelyo na atong pagabasahon ug pamalandungan karon atong pagakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa nga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan. Natuman kini kay mauman ang imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan mitugyan kanako sa tanang buhat. Walay nakaila sa anak gawas sa Amahan ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak. O kanila nga buot pailhon sa anak kinsa man ang Amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mutan-aw sa inyong nakita apan wala makakita ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon gyud ni Kristo, adlaw karon nga Martes, sulod sa unang Domingo sa Adbyento. Buot na kong idunol ako ang kalipay o pagmaya sa kapistahan karong adlaw diha sa San Vicente Ferrer sa Bonifacio. Happy Festa uban sa mga parokyano ni Father Eman Pudyutan na akong kanhing kauban diha sa Bishop's House. Congratulations sa imong unang pista diha sa St. Vincent Ferrer Parish, Father Eman, uban sa mga katawhan sa Bonifacio. Hinaot pa unta nga mahimong mabulokod, malipayon ug makahuluganon ang maong pista, isip ikaw ang magsaulog nimo, isip unang parokya nimo diha sa Bonifacio. Mga igsoon, ugma usab atong pagasaulugon ang kapistahan sa Lupisaina. Happy Festa uban sa mga parokyano ni Father Sandy Comita. O ginaot pa unta nga mas mahimong makahuluganon o mahimong meaningful and makapalawom sa tuong pagtuo sa Ginoo ang atong mga kapistahan sa atong mga santos. Mga igsoon gid ni Kristo, naa na kita karon sa unang Domingo sa Adbyento, ang Domingo sa unang Domingo sa Adbyento, ang maong Domingo sa Paglaom. Hinaot pa unta nga kining unang Domingo nga kita gipahinumduman sugod atong Domingo hangtod karon mga pipila ka adlaw nga ang Domingo sa Domingo sa Adbyento nga mao ang Paglaom nga kita gitagaan og bangkong banag-banag sa kaugmaon sa ato ang Ginoong Hesukristo nga pinagi sa pagpaila niya sa iyang kaugalingon nga nakipag-uban kanato, nadungog nato siya, niuban kanato, nasinati nato siya, nga ang Dios di ay dili layo kanato, dili lahi kanato. So di ba makaingon ta ba nga it gives us hope, it gives us new energy and kanang bag-ong perspective kay ang Dios di ay nga from above ming kanaog uban kanato through the image of Jesus Christ nga kalibitang gisure gyud sa Ginoo nato ba nga dili siya ingon nga makaingon ta nga lisuda kay nato sabto ng Ginoo kay miuban man gyud siya sa atong kasinatian, ming sinati man siya sa ato ang kinabuhi o migbati siya sa ato ang mga adlaw-adlaw na mga gibuhaton aning kalibutan. Unsa man day ang angay natong makatuna na ni karon mga igsoon? Sa dihang miingon si Jesus nga gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan,
Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon og sa mga may kahibalo. O Amahan, natuman kini kay mauman ang imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan, mitugyan kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kanila ang buot pailhon. But pasabot mga igsoon gud ni Kristo na it is not in our own capacity na we unfold the mystery of God. It is God Himself nga ming-reveal sa iyang kaugalingon through Jesus Christ. Because human as we have only limited knowledge about God. We only know God through His attributes. That God is kind, God is compassionate, God is loving, God is merciful. We only describe the attributes of God, but we cannot totally comprehend kung kinsa ug unsa ang Ginoo. According to medieval philosopher Nicholas of Cosa, that finite et infinite nulla proportio. The infinite mind of God is not proportion to the finite mind of human. So nagpasabot kay limitado man, finite man, o naamay kanang limitasyon ang pangunahuna sa tao, dili na to totally makomprehend ang misteryo o ang pagka-Diyos sa Ginoo. Mo na nga, kung kita mo rely lang sa tuang human capacity, mo rely lang ta sa tuang katakos o kapasidad, lisod kay nato masabtan ang Ginoo. Mauna na, it is God Himself who revealed to us through Jesus Christ. Mauna nga, dili trabaho sa tao ang pagpalawom o pag-scrutinize kung unsa ang Ginoo, because it is God Himself who will reveal to us. Mauna nga, dili na enough nga kana bitawng imuhang palawuman ang imuhang relasyon sa Ginoo, pinaagi lang sa pagbasa sa iyang kinabuhi through the Bible, o imuha pagyud siyang sination lang, pinaagi lang kung unsa imong mga dadunggan, kundi we have this what we call intimate, deeper, and mas kanang lawom nga pag-ila sa Ginoo kung kita mismo mo establish og kanang relasyon ngadto kaniya nga pinaagi sa pakipaghigala kaniya nga atong tugutan ang Ginoo nga mopaila sa iyang pagka-Dios dinhi kanato. Mao na nga mobitaw na nga giklaro niya diri nga tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong o gililong sa mga makinaadmanon. Usahay man gud ang misteryo sa Ginoo mas maklaro ug mas mapadayag magud niya sa mga taong dili preoccupied, sa mga taong dili bias, sa mga taong dili bitaw siya nga daghan na kayo og kanang mga biases sa iyang hunahuna og kasing-kasing. Ang kanang bitang tao bitaw nga receptive and willing to accept new learning, new knowledge, new kanang bagong pagtulunan. Kay kung ang tao manggod puno na, kung ang tao manggod preoccupied na, lisod na kayo na pagdawat sa pagtulunan ni Kristo. Mao na gitawag ni siya og metanoia. We need to empty ourselves. Because emptying oneself, bakante ta, we are already new, we are already kanang bitawng vacant, mahimo tang available o mahimo tang receptive sa pagtulunan ni Kristo. Mao na nga kana bitawng estudyante bitaw nga mosulod sa klase dayon daghan na kay og kahibalo. Mao na nga lisod kayo niya nga pagdawat sa pagtulunan ni Kristo. Mao na nga kana bitawng mga tao bitaw nga intellectually arrogant, dili na kabalo maminaw sa mga pagtulunan, moingon na
Alam ko na yan. Nakadungog na ko ana. Kabalo na ko ana. Mao na nga, di yun na makaton. Lisod kay na tuniron sa iyang prinsipyo. Lisod kay na i-correct ng mga tao na inana. O lisod kayo na siya tagaan og bagong pagtulunan. Kaya nga naman, convinced naman siya mismo sa iyang gi-embrace nga doktrina, sa iyang teaching. Lisod na mo gay na i-bend, lisod na mo gay na i-retract, i-realign ang usa ka tawo nga preoccupied na siya daan sa unsa iyang nibaw-an intellectually. Mao na nga, if you want to have a deeper relationship with God through Jesus Christ, you need to empty yourselves. Mao gyud na nga importante gyud ay nga kana bitang ang tao nga andam mukat-on og bag-o, dili niya dala-dalahon ang iyang mga nakatunan right there and then og gamiton dayon niya sa iyang bag-ong workplace. Mao na nga kung ikaw veteran sa maong trabaho, then andam ka mga makat-on, you need to teachable ka, formative ka, willing ka mga maminaw, willing kang mo start from the scratch. Kung moingon kag innovation and moingon ka og kanang pagkat-on ang imong gustong maiaguman, inana man ang kinabuhi. We are living in a dynamic world. Nagpuyo kita aning kalibutan nga dili static. We are living in dynamism. Mao na kung ikaw kana bitaw stagnant na ka sa imong mga knowledge, dayon dili ka willing nga mubasa og kanang kabag-uhan, mudawat og kabag-uhan, maminaw sa kabag-uhan, tungod lagi kay gi-embrace na gyud nimo kung unsa lang ang imong nakatunan ug unsa lang ang naa sa imong hunahuna. Mao na nga lisod kayo ka i-remind sa mga unsay mga innovation and mga unsay mga dapat pa nga i-improve. Mao na nga dili kayo nimo makuha ang unsa pay dapat mo ta makuha. Mo na nga gi-remind ni Jesus na katong mga makinaadmanon, lisod yung kina nila pagdawat sa Ginoo. Kay ngano man, lantaw nila nga mutuo pa man ko sa Ginoo, nga kabalo naman ko sa dapat akong buhaton. Mo bitaw na nga mga igsoon ko ni Kristo nga ang tao bitaw nga andam nga patio niya iyang kagalingong mga gusto ug plano aron lamang nga matuman ang kagustuhan sa Ginoo. It always entails humility. Ang kamapabsanon. Bisig kabalo na kung kagod nga na kay imong personal vision, na kay imong personal mission, and you have your goals and objectives in life. Pero kay mauman ni ang gusto sa Ginoo, tugutan nimo nga i-compromise nimo imong mga vision and mission and goal and objectives in life para mas mo patigbabaw ug mas mahitabo ug matuman ang kagustuhan sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Mao na nga bisan pa og kapilata nakadungog sa maayong balita, bisan pa og kapilata nga naminaw sa Dios sa iyahang mga pahimangno kanato, pero kay tungod kay dili naman ta andam nga mo i-absorb kini, mao na nga mura bitaw taog nagbutang og tubig sa usa ka balde nga puno na ba. Then tungod sa kapuno, muawas na lang, tungod kay muawas man, mahimong sayang na lang ang maong mga pagtulunan. Hinaot po unta. As we are now in the season of Advent, before we receive the newborn child, Jesus Christ, in our life, this coming Christmas, ato sang bakantihon atong kaugalingon, ato asang linison atong kaugalingon, ato sang i-cleanse atong kaugalingon, kung unsa man ang mga doktrina o mga pagtulunan or prinsipyo nga naa nato karon nga mo hinungdan nga lisod kay nato pagadawaton kung unsa ang mga plano tumong og tinguha sa Ginoo kanato. Kay kung kita manggod puno na unsa pa may space para nga pagadungagan pa ta. Kung kita manggod occupied na, so unsa pa may luna sa tao, sa batang Hesus nga ipakatao sa ato ang kasing-kasing ug sa ato ang kinabuhi. We are no longer have a welcoming spirit. Dili na ta andam, dili na ta inana ka welcome, tungod kay puno naman ang ato ang hunahuna ug kasing-kasing. Naot pa unta, as we are now in this Advent season, maningkamot ta nga
bisan pa man og daghan tag mga kahibalo, daghan na taog nga ng mga learning sa kinabuhi, pero kung ang pagtulon na gani sa Ginoo o ang kabubuton na gani sa Ginoo mo'y mo pahinumdom kanato, kailangan nato patyon ang atong plano o gusto aron matuman ang kagustuhan o plano sa Dios. Akong pagtimbaya usab sa ato ang mga kaigsuonan na maginahinay na og kanang pangandam sa kapistahan sa diri sa Immaculada Concepcion diri sa katedral. Congratulations sa ato ang mga pamilya nga nag-sponsor sa kada adlaw nga pista novena sa ato ang pagpangandam sa kapistahan sa Immaculada Concepcion diri sa Metropolitan Cathedral, Usami City. Salamat usab sa mga mag-sponsor pa. O salamat usab sa mga kaparian nga migsanong sa mga imbitasyon o mingkong celebrate o nagmisa para sa atong pista novena. Salamat usab sa tanang mga matuuhon nga mintambong o minduyog ambit sa atong novena mass dinhi sa pagpangandam nato sa maong kapistahan. Mga igsuon, ako ang pagtimbaya sa ato ang mga higala diha sa mga ospital na ato ang ginaalagaran, ang Mars MC, ang Medina Hospital, ang Faith Hospital, ug ang MU Hospital nga kanunay nato ginabisita ilahang mga pasyente, ato ang mga higala diha na mga nurses, doctors, and ug mga guards, and mga maintenance, ato ang mga wardmen, ug ato ang mga cook, midtech, ang ato ang mga tanang mga nahimong tipik og kabahin nga nahimong epektibo, nahimong napadali ang mga pagpangalagad nato sa atong mga igsuong masakiton. Daghang salamat diha kaninyo. Hinaot pa unta nga ato ang mga kaigsuonan nga mga na-admit as we are now journeying towards the Christmas season, nga naata karon sa Advent season, nga mahimo niya puntang mahinungdanon ang atong pagsaulog sa umaabot nga Pasko, bisan pa man natay mga gipanghambing nga mga sakit. Kay ang peace, ang kalinaw, ang kapayapaan, dili man in the absence of kanang mga war, that not the absence of kanang mga illnesses, kundi ang peace na bisan pag grabe ang suliran, kalisod ay mong hiaguman karon, pero nasayod ka nga naa kay Dios nga gikuptan o gisandigan o gisaligan, mahimo niya pong kag at peace diha sa imong kaugalingon. Daghan mang mga tawo nga walay sakit, daghan mang mga tawo nga kwartahan, pero wala sila peace sa ilahang kinabuhi tungod kay nagsalig raman sila sa ilahang tawhanon o personal nga kapasidad. Pero ang tao gani nga naay Ginoo, bisan pa og daghang problema, daghang atubang nga suliran, dili siya basta-basta nga mo-surrender sa kinabuhi. Mga igsoon, napaunta kaniadto ang mga sponsor at benefactor nga nagkanunay nagtabang kanato diya sa DXDD ang pulpito sa kahanginan. Daghang salamat kaninyo, Tita Barira and family, at Tilay Del Mundo, Tita Patrujas and family, Sabado ang Kahandig family, o sa ato ang mga kaigsuonan karon nga naghatag sa ilahang mga pag-ampo, mga naminaw diya sa ilang tagsa ka mga gipagtrabahuan diya sa Mercury Catadmans and Main Branch, ang Pulot High School, nagipanguluhan our uban sa asawa ni Kuya Julian Suarez. Daghang salamat ni Ma'am and Sir nga kanunay kamong naminaw karon ug ginaot pa unta na kamong tanan na mga nangandam para sa padulong sa inyong trabaho. Hinaot pa unta nga kamo pagagiyahan, pagabendisyonan o pagatagaan og mas hamugaway nga nang komportable o maayong panglawas aron kamo makapadayon sa pagpangalagad ngadto sa katawhan sa Dios. Mga igsuon, dinhi nakukutob. Ayaw kamo kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya, og timpo sa timbunga buhatag siyang maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan, na maoy magdala kanato sa tong gitinguha og padulngan, ang gingharian sa langit nga gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuot. Ugma na usab uban sa pangama sa mahal nga birhen na si Santa Maria, natong gitawag dinhi sa misamisnon nga birhen sa kuta, ang Dios magapanalangin unta kanato sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.
Daghang salamat ug God bless kanatong tanan.